Tanan na itong mga igsoon. Ang atong tema ron, usas labing mahinungdanon o labing kataas himtang sa pag-ambit sa tao sa Diyos. Ang atong leksyon karon, oning pagkabanhaw. Oning gingon na itong the reason of death, ang pagkabanhaw sa mga minatay. Gingon nga the ultimate supernatural participation of man in God is resurrection. Because in the resurrection we shall have immortal bodies. Nga ang labing kapag paambit sa Diyos sa iyang kinaiya ngadto sa tao, mao kining pagkabanhaw. Kaya ang pagkabanhaw mao man ang pag-angkon sa tao og lawas nga dili na mamatay. Usa ka dakong pangutana nga atong tubagon mao kini, nganong do na may pagkabanhaw ug unsa may pagkabanhaw? Mga pangutana kini nga atong tubagon. By the way, ato na pahinumdum nga human sa atong pagpambit, doon natay open forum, unya muduo lang ang mangutana unya sa microphone, hindi lang nato gunitan ang microphone kay sensitive kaya na mo pick up sa atong tingog. Ang unang question nato mao nga nganong dunay pagkabanhaw? Pangutana kini nga matag-usa nato buot gyud masayod kunun sa gitubag sa Ginoo nining maong pangutana. Okay. Nganong dunay pagkabanhaw? Why is it that God has appointed a time that all of us will enjoy or will experience resurrection? Kang Ginoo nagtakda kanato usa ka higayon nga kitang tanan mga banhaw. Ang tubag nini na sa libro sa Kaalam, The Book of Wisdom, nasa kapitulo 2 o tudling 23. Matod pa rin is balaang kasulatan na iyon ng Diyos nga sa sinugdan gihimo sa Diyos ang tao. In the beginning God created man who was immortal. Gilalang o gihimo sa Diyos ang tao nga way kamatayon o dili buot sa Diyos nga ang tao mamatay. Apan tungod sa kasina sa yawa, miintra ang yawa, o tungod sa mga lingla o tintal sa yawa, miabot ang kamatayon. So ngano nga ang Diyos gusto nga adunay pagkabanhaw ang tao? The very answer of that question is because at the very onset, God created man immortal. And God would like that on the ultimate time, that very original state of man should be given back. Nga kanang kahimtang sa tao sa pagkadili mamatay, iuli nas Ginoo. Kaya ang Diyos, matod pa sa balaang kasulatan, sa unang suwat ni San Pablo kang Timoteo, uluhan 6, tudling 16, nag-ingon nga ang Diyos mao ang bugtong dili mamatay. Ug siya mong ginuos maginoo kahayag nga dili maduol. Mao nga kanang kahimtang sa pagkadili mamatay, that is inherent only to the very nature of God as super being, supreme being. Nga kanang pagkadili mamatay, kahimtang rana sa tao, dili na kahimtang na nga gipaambit sa Dios sa tao. Pero ang tag-iya yun niya na walain mo ang Diyos. So atong natubag ang pangutana, nganong dunay pagkabanhaw? Kay gustong iuli is Ginoo ang atong una nga kahimtang o nga kanang kahimtang nga maong pagkadili mamatay. Unya, ang sunod natong pangutana, unsa may pagkabanhaw?
usa kini ka pangutana nga takos nga masayran sa tao ang tubag kung unsa may pagkabanhaw. What is the state of man when he enjoys resurrection? Unsa man ang kahimtang sa tao sa diha nga makatagamtam na ang tao niya ng pagkabanhaw? Busa unsa man ang pagkabanhaw. Mga igsoon, ang atong Ginoo naghatag kanato og hilabihan ka piho, hilabihan ka tukma nga tubag sa mga pangutana. Ato kining mabasa sa basahon ni manalag na Ezekiel kapitulo 37 tudling 1 ngadto sa 12. Kung unsay pagkabanhaw. Og sa dili pa kita moadto sa Biblia, ang diksyonaryo ni Webster nagtug-an nato sa definition of resurrection. Resurrection is rising again from dead after experiencing certain real death. Sa ato pa, ang pagkabanhaw mao ni ang pag-ulip sa kinabuhi sa atong lawas. Human kita makatagamtam o tinuod gayod nga kamatayon. Sa ato pa, uway tinuod nga kamatayon, wa say pagkabanhaw. Kinahanglan, it would be preceded by real death. Nga doon nagyoy tinuod nga kamatayon. Kay uway tinuod nga kamatayon, wa say pagkabanhaw. O diya sa basahon ni manalag na Ezekiel, giulagway niya ang resurrection. Atod pa niya, panagna dayon ang Diyos o gipakita siya sa daghang mga bukog sa tao. O niya ang bukog, gitabunan sa Ginoo unod, ipatubo og unod, o dayon iyang gisuluban og panit, o diha nga na forma na ang lawas tao, o gipasudlan sila sa Dios sa iyang espiritu, o nabuhi ang tao. O kana mao ang tukma, manindot kayo nga definisyon sa pagkabanhaw. Kano na mong nangutanan nato nga kadto ay mga tao nga namatay ang taon sa gubat, naigo pa ron ng ilang lawas sa bumba, nabungkag. Ingno nato na abog. O ang uban gikaon sa iho ba, diya sa dagat. Sumadangatan silang lawas. Atong tubag, with the supernatural power of God, all the physical parts of our body shall be assembled again. Nga katong tanan ng mga nawa na nga bahin sa itong lawas, ipunon sa Ginoo ug mahibalik ang atong lawas. Sumaw ka na ang tubag sa pangutana kung unsay kahulugan sa pulong pagkabanhaw. Unya, isunod na to ang laing pangutana kung kinsa man o unsa man ang sukaranan sa atong pagkabanhaw. Mao ni ang ikatulong nga pangutana, unsa og si kinsa ang fundasyon kung sukaranan sa pagkabanhaw. Mao ni ang ikatulong nga pangutana nga atong tubagon, mga igsoon, ug ang tubag niya na atong makita diha sa balaang kasulatan sa pulong sa Dios. Unahon ito pagtubag, si kinsa ang fondasyon sa atong pagkabanhaw. Diya sa Ebanghelyo, nagiasoy ni San Juan, 11, tudling 25-26. Ang atong Ginoong Hesus mingon, ako maong kinabuhi o ang pagkabanhaw. O kadtong mutuo kanako, bisan siya mamatay, siya mabuhi. O kadtong buhi nga nagatuo ka nako, dili na mamatay. Naitabo manggod kadtong Ginoo mitambong sa saka haya kon kamatayon ni Lazaro. Nga gilubong na upat ka adlaw. Og si Marta og si Maria, mga igsuon ni Lazaro, mingon kun dinhi pa untang Ginoo, dili unta mamatay nga mo igsuon. Apan si Jesus mingon, apan siya mabuhi.
og si Maria o si Marta mitubag, mituo kami Ginoo nga mabanhaw siya sa katapusang mga adlaw. Apan si Jesus mingon, wa ba ka mutuo, Maria? Nga ako mong kinabuhi og pagkabanhaw ang mutuo kanako, dili mamatay, ug kadtong namatay nga mutuo kanako, siya mabuhi? Mituo kami Ginoo, matud pa ni Maria ug ni Marta. Mao nga ang sukaranan sa pagkabanhaw. Mao nga tong Ginoong Hesus. O kanang iyang pagkasukaranan sa pagkabanhaw, iya kanang subli kanunay dias balaang kasulatan. Nasa San Juan 6:54. Mingon ang atong Ginoo, kinsa katong mukaon sa kong unod, muinom sa kong dugo, ako magapuyo diha kaniya. Doon na siya kinabuhing dayon, o banhawon ko siya sa katapusang mga adlaw. Sa ato pa, na ang pulong, na ang gipahayag sa Ginoo nga, banhawon ko siya. Sa ato pa siya mo ang may angkon, nga siya mo ang mubanhaw sa mga binatay. Mao nga naman nga siya nahimo mang sukaranan sa pagkabanhaw. Si Jesus sa kagayuniana na San Juan 5:26 mingon usab ang atong Ginoo. Namatod pa niya, if my Father can give you eternal life, in the same manner the Son does. The Son gives you eternal life. Kung ang akong amahan makahatag kanyo og kinabuhing dayon, ako usab makahatag kaninyo og kinabuhing walay katapusan. But the question is, why? Jesus has that power to give life. Nga naman nga si Jesus makahatag og kinabuhi. Mga igsoon, na sa libro sa Deuteronomio 32, versikulo 39. Mingon magod ang Diyos, ako mo ang Diyos. Ako mo'y makahatag og kinabuhi, ako sa'y makabawi, ako'y makapatay, o ako sad ang makapabuhi. So with that major premise that only God can give life, and the minor premise is Jesus can give life. Therefore, Jesus has the nature of God. Nga kung ang Diyos lamang mo'y makahatag o kinabuhi, ug si Jesus makahatag o kinabuhi, ergo, na si Jesus, dunay kahimtang sa pagka-Diyos. Kaya ang Diyos naman mo'y makahatag o kinabuhi. O ang labing dako nga milagro sa itong Ginoo, mao ang iyang pagbanhaw sa iyang kagalingon. Asa na nato mabasa sa Biblia? Nasa San Juan 2:19. Namingon ang atong Ginoo, gubaan ninyo kining templo, kay si katuog adlaw ako ning pabangonon. Then there was a bitter reaction of the Jews because the experience that it was 46 straight years on which they built the temple in Jerusalem. 46 katuig pagtukod nila sa Jerusalem. Unya gubon lang si katuog adlaw niya. Gubon unya si katuog adlaw pabarugod. Pagka imposible ni matod pa sa mga Hudyo. Pero matod pa San Juan si Jesus nagsulti may tungod siyang lawas. Patya ni ang akong lawas. Kaysa ikatuog adlaw ako kining pabuhion. O diya sa San Juan 10:18 mingon usab si Jesus, ako kining ihatag ang akong kinabuhi sa kinabubuton gayon. Kaya ako may gahom sa pagbawi, pagbalik nini. I give up my life voluntarily because I have my own prerogative to take it back. Pagkuha, pagbalik sa akong kinabuhi. So mga igsoon, kining pagkasukaranan ni Jesus sa pagkabanhaw, nagpailangan siya, doon ay kahimtang sa pagkadiyos, sama-samahan. Dili siya tao lang. Ingon sa gipatuo o giwali suban. Kasi siya, mere man. And many religious teachers equated Jesus with some religious founders. Doon ay uban nga mingon nga si Jesus pareha naman ni Muhammad. Pareha naman to ni Moises. Pareha naman to ni Zoroaster, ni Confucius.
Yet, that words of Jesus and deed of Jesus, rising again, giving back his life, is the ultimate proof that Jesus is not mere man. He has that very nature like the Father. Ganun na siya kinaiya sama-samahan. Sa mga igsoon, atong natubag ang ikaduhang ay ikatuong nga pangutana, kung unsa o sikinsa ang sukaranan sa pagkabanhaw. Kunya atong isunod ang ikaupat nga pangutana, unsa may kalabutan sa pagkabanhaw ni Jesus o sa atong pagtuo. Ikaupat nga pangutana, unsay kalabutan sa pagkabanhaw ni Jesus o sa atong pagtuo. Mao ni ang ikaupat nga pangutana. Kining pangutanaha ilabi ang importantiha. Kay kung dili ta mahibaw ini kawang ang atong pagtuo. Unsa may kalabutan sa pagkabanhaw ni Jesus sa atong pagtuo? Sa ato pa, what is the relation of Christ's resurrection to our faith? Sa may labot yan itong pagkabanhaw ni Jesus sa atong pagtuo. Si San Pablo nga nakahibaw kayo sa teolohiya sa pagtulunan sa atong Ginoo, siya mitubag niya na. Asa mabasa? Na sa 1 Corinto 15 versikulo 14. Mayon si San Pablo, mga igsoon, kung si Jesus wa pamabanhaw, kawang ang atong pagtuo, kawang among pagwali, kawang usab ang inyong pagtuo. If Christ was not risen from the dead, vain is our faith, useless is our efforts and propagation of His teachings. Sa ato pa, kung kadtong pagkabanhaw ni Jesus, mao kadto ang silyo samahan, mao kadto ang patik samahan, aron pagpailang nga kini si Jesus mao iyang anak nga mangluluwas. Ug kun ang pagkabanhaw ni Jesus nagkahulugan sa paglugti niadtong kadina sa sala nga nagulipon kanato, then we can say our faith is more than 100% certain nga atong pagtuo siguro tungod kay Jesus na banhaw. Og siya buhi naguban kanato. Og matod pa ni San Pablo sa Roma 6:9, si Jesus human mabanhaw dili na gayud mamatay. Dili na siya makasinati pa og kamatayon. So therefore he can abide by his words when he promised to his apostles, wherever 2 or 3 gathered in my name, I am in the midst of them. And I will abide with you all days, even until the consummation of the world. If Christ was not risen, these words, these promises are all nought and nothing. But Jesus was risen from the dead, and He is alive because He is a living God. Mga igsoon, mao kana nga angay tang maghugyaw, angay tang maghimaya sa kalipay tungod kay nabanhaw nga atong magluluwas. Kay kun ang atong Ginoo pa mabanhaw, our religion, our Christian religion is not more than the Mohammedanism, Judaism, and any isms of the world. But Christianism upholds being the supernatural religion because it is proven supernaturally by the resurrection of our Lord. Sa ato pa ang atong tinuhuan nga Kristiyanos dili kaparehas sa mga yutan-on ug tawhanon lang nga tinuhuan. In view of the fact nga ang pagkabanhaw ni Jesus maong pruiba sobrenatural nga siya mo nga atong Ginoo, ang relihiyon yang gitudlo tinuod dayon, ug ang yang gisaan nga dunay langit tinuod, ug yang giingon nga dunay impiernos makasasala labing matuod, pulos tinuod. Mao na mga hinigugma ko mga igsuon ngano ug unsay kadugtungan ug relasyon sa pagkabanhaw ni Jesus diha sa atong pagtuo. Ang sunod natong pangutana nga atong tubagon karon, pangutana nga usag-usa kanato angay gyung masayod sa tubag sa maong pangutana.
kining pangutana nga nagkanayon, unsa man ang adlaw, unos aman may tabo kining pagkabanhaw. Kini sa kining pangutana nga interesado kita. Anos may tabo kining pagkabanhaw. Anos may tabo kining pagpamanhaw sa mga patay. Mga igsoon, dihay mga okasyon sa panahon sa atong Ginoo, nga dihay mga patay nga ang gibuhi. Usa ni adto mo si Lazaro, upat na kaadlawng gilubong. Katong bata sa batanon sa Naim, nagitaguan sa atong Ginoo nga iglulubong na. Naghilak ang inahan sa tumang kawili, kasubo sa kamatayon siyang pinangganganak. O gihikap ni Jesus ang lungon, nabuhi diya ang bata. Kurting lipaya sa kining maong babae. O niya sa San Mateo 27:55, pagkabugto sa gininhawa ni Jesus diya sa krus, nangaukab ang mga lubnganan, ug nabuhi ang mga patay. So diha na yung mga pagpamanhaw during the lifetime of Jesus. But it was not the appointed time on which all men shall be resurrected from death, from the dead. Ang pagpamanhaw sa tanan mao ni ang katapusang adlaw. Ato kining mabasa sa Ebanghelyo nga giaso ni San Juan 11:24. Si Maria ug si Marta diha sa Ebanghelyo siya nagingon, Ginoo nasayod kami nga ang pagpamanhaw unya das katapusang mga adlaw. Og gipirmahan kini ni Apostol Pablo sa una niyang suwat sa Tesalonica 4:16. Ngayon ang balaang pulong sa Dios og niadtong panahon na ang Ginoo moabot kuyog niyang daghang mga anghel og ang masipang tingog sa mga trompeta og ang nangamatay pag-una diha kang Kristo mga banhaw. Mag-una pagkabanhaw kadtong nangamatay diha sa Ginoo. Sa ato panusa kini mahitabo ang pagpamanhaw sa mga patay unya da sa katapusang adlaw. O kadtong pagbuhi ni Jesus kang Lazaro, pagbanhaw niya atong bata sa Naim, o kadtong pagbuhi niya sa mga patay dito sa sementeryo sa Jerusalem. Usa lang kito kapruiba nga siya nga tag-iya sa kinabuhi, makahatag og kinabuhi. Busa mga igsoon, atong natubag ang pangutana kun nus aman kining pagpamanhaw o kinsa may banhaw sa Ginoo. Mga igsoon, atong mabasa din sa San Juan 5:28 ngadto sa 29. Dayon si Jesus unya niadtong panahon na pagtingog sa trompeta, banhawon ang tanang mga minatay. Ang mga matarong banhawon ngadto sa kinabuhi ug kalipay nga way katapusan, ug ang mga dautan banhawon ngadto sa silot nga way katapusan. So all dead shall rise, including the wicked ones and the righteous ones. Apan dunay kalainan, kay ang mga matarong mabanhaw sa kinabuhi, lawas nagkalag nga mutagamtam ug magmalipayon, diyan ang kinabuhi ug kalipay sa langit. Ug ang mga daotan, lawas nagkalag nga muadto niadtong laod sa pag-anto sa impyerno, nga way katapusan. Mao na mga igsuon nga ang tanan mabanhaw. Og ang katapusang pangutana nga atong tubagon sa dili pa ta mag open forum mao unsa man ang kahimtang sa mga matarong nga nabanhaw. Unsa man ang kahimtang sa lawas sa mga matarong nga mabanhaw. Mao ni mga igsuon ang usa ka dakong pangutana nga atong tubagon. Kay wata kay baw kun unsa man kaning lawasa, unsa may diferensya ining lawasa kun mabanhaw na, ha? Tisado kita may bawo nga pastilan.
sa kaning lawasan nato, no? Yara pa yung mga tao nga buta, bakul, mga waydunggan, ikabanhaw anak mo baka gyapon, mga bakul sad. Wala na, no? Ato ning mabasa sa Filipos, suwat ni San Pablo taga Filipos 3:21. Mingon si San Pablo nga inig pamag-una sa atong lawas. May sama kita sa lawas sa Ginoo nga nabanhaw. Sa ato pa ang pattern sa atong lawas, the same body of the risen Christ, na ang sumbanan o ang katukmaan o kaparehasan sa lawas nga nabanhaw, pareha sa lawas ni Jesus nga nabanhaw. Mao katong ginganlan og the risen glorified body of Jesus, ang mahimayaon nga lawas nga nabanhaw ni Jesus. Unsa man tong lawasa? Kadtong lawasa dunay hiyas. Una, mao ning ginganlan og impasabilitas. Unsa man ning kahimtang sa impasabilitas? Kining pung nga impasabilitas, pulong kini sa teolohiya nga atong lawas di na matiguang. Kanan nga human deformity and defects shall be reconstructed into perfection. Sa ato pa, kung kita bakul, buta, doon ay sakit sa lawas, doon ay deformidad, ikabanhaw na to, perfecto. Wala ka itong mga defekto. Di na tagutumon, di na ta masakit, dili na ta mamatay, o dili na ta matiguang. That is impasibilitas. That is freedom from human frailty, human defects. Sa ito pagkagawasan sa tanan nga defekto nga tawhanon. So, wala tiguang, wala po'y bata nga masuso. Nga ingno na to nga kining bantayan pa sa mga ginikanan. O tiguang nga nag-deteriorate na. Ingno na to, ni tubo na skunod. Sumo kini ang lawas nga dili na madunuton matod pa ni San Pablo. Asa mabasa? Nasa 1 Corinto 15:54. Mayo San Pablo sa adlaw sa pagbanhaw kini atong lawas nga dunay kamatayon suluban sa lawas nga walay kamatayon o kini atong lawas nga madunuton suluban sa lawas nga walay pagkadunot. That is impasibilitas. And that is the highest perfection of human body, because the propensity of human body is to degenerate, to deteriorate. On the other hand, it has the ultimate peak of perfection. Mo nang labihang ninduta. Wa nay mga laksot, wa nay mga ingno na to pangits, mga Tagalog pa. Ang tanan pulos na maganda, mga manyag, ambungan, mao na ang lawas nga nabanhaw. Unya ang sunod, mao ning ginganlan og claritas. Unsa man ning lawas nga dunay kinaiya o kahimtang sa claritas? Mao kini ang lawas nga madanagon mahayan. Not only physically but also intellectually. So there will be no study or learning during that time of resurrection. No more school of thoughts. Because mind will be given by God the power of intuition. Intuitive, keen power of the mind. Like the mind of the angels. Nga atong pangisip, ang atong salabutan, suluban sa Ginoo, niya ng pangutok nga, di na kinahanglan mag-eskwela ka. Tanang sciences, you will know everything. Sa kalibro imong tanaon lang na hibaw na kag masaysuot. Og dili na kakinahanglan mubuka pa si imong abel aron sultihan nimo ang imong isig ka tawo. Makasabot na siya. Og ang iya sa hunahuna masabtan nimo. Unya hayag ang lawas nga nabanhaw. Madanago na mong lawas. Og mo ni atong mabasa sa libro sa Daniel 12 nga sa abog mga buhi mabanhaw. Unya sila mahimong hayag sa mga bituon sa langit.
They are shining and radiating with a tremendous light like stars in the sky. Mao na ang klaritas. Mao na hinumdum mo pagkabanaw sa Ginoo nga kadto mga gwardiya dito sa kining tomb sa sepulcher nang tabon sila mga mata kay di sila makatutok sa kahayag nga midan-ag sa Ginoo because that risen body of Christ was shining tremendously to their eyes. Mao na mga igsuon ang lawas nga nabanhaw na. Doon na niya nanginganlan og klaritas. Unya, ikato nga kahimtang sa lawas mao kini ang paghupot sa kinaiya sa ginganlan og agilitas. Unsa man ning agilitas? Ang agilitas mao ni ang katakos nga makauban ka sa imong hunahuna. You can go anywhere, anytime. You can be the same time in many places as you like. Mayong karon na akas Japan, America, all places at the same time. You can be there because of that power of agilitas. Gahom nga dili nato mahuptan samtang ni apakitan ining lawas nga unod nun, lawas nga makasasala. There shall be no concupiscences of our body. Wala na ka na mga pangibog, katapol, last, kining kailibgon nga lawas nun, wala na kining kamasukanon, wala na. Kay all human defects and passion. Dito sa higayon nga mabanhaw na ang atong lawas sa mga matarong, makaangkon ining gawom nga makauban sa hunahuna. Ang atong Ginoo mukalit na human sa mabanhaw, mukalit ang tungha sa mga apostoles. Di sila kay bawog diin gikan. Ato ning mabasa sa San Juan 21:4. Mikalit siya tungha dito sa baybayon sa Tiberias. The apostles could not trace where did he come from what direction. Because Christ can get along with his mind. Makakuyog sa unahuna. Mao na nga ang mabanhaw nga lawas. Wa na magkinalag sa kinan. Wa na tam kinalag chariots dito sa langit. Kay we have that power of agilitas nga kita makakuyog sa atong hunahuna. Kunya, ikaw pat, subtilitas. Unsa maning gahom nga ginganlan nato og subtilitas. Kining gahoma nawa nay barrier of space nga dili na ka maalihan og bungbong o parel o bukid makalusot ka sa bisan unsang bungbong na dili maunsa, dili mabuak o dili mabungkag ang bungbong nga imong kalutsan. Sa to pa, this is the subtlety. Murag ang lawas na to murag hangin, labaw pa sa hangin, kaya hangin hindi mo nakalusot sa sirado. Kini makalusot sa bisan unsang gibagon sa bungbong. Subtilitas. O niya, atong mabasa kini nga human mabanhaw si Jesus. Ang mga apostoles nga nagtigom sa usa ka lawak nga tinakpan, mikalit lang si Jesus pag sulod. Ug nahibaw nga mga apostoles diin siya agi kay sirado ang bintana, sirado ang mga pultahan, ug diin man agi ang atong Ginoo. Wa man mabuak ang mga pultahan o bungbong. Kaya ang Ginoo nga nabanhaw doon na siya hiyas sa ginganlan natog subtilitas. Sa to pa, there is no barrier of space. Wanay kabanhaw nato, wanay kinahanglan nga mo tuktok o mo sakay o mo katkat sa bukid kay magahimo ka pag lapos sa bukid, kalapos sa pangpang. Mga igsoon, kini mo ang labihan katahong o kinaiya o kahimtang sa Dios nga gipaambit sa tao sa pagkabanhaw. Manaingon nato ganina, the ultimate supernatural participation of man with the nature of God is the time when man will be
resurrected from the dead. Nga mao kini ang labing taas nga pagpaambit sa Dios nga nasa tao o labing taas nga kaambitan sa tao sa kinaiya sa Dios kini kaabot sa pagkabanhaw. Mao nga atong goal, nga atong kinatumyan sa tanan natong pangandoy, mao ang resurrection sa mga matarong. Kuya, katapusan nga pulong mao kinsa man ang makatagamtam nining pagkabanhaw nga mahimayaw. Ang Biblia na ingon sa San Juan 5:28-29 nga kadtong mga matarong, kadtong mga tao nga ilang kinabuhi, wa gayod nila isalikway ang Ginoo, wa gayod mahimulag ang Ginoo kanila, og ilang gipuy-an ang pulong sa Ginoo, og nagpaabot sila nga mapailubon, og nagpailob sila nga mapailubon. Nagmaynantuson sila hangtod sa pag-abot sa pagkabanhaw, mao ni sila ang makadangat ining kinganlan nato og glorious resurrection. O sa mga igsoon, hinaut nga kining timas pagkabanhaw, kada adlaw mamatay ta. We shall experience daily death of our life so that we can enjoy real resurrection. What is that death of our life? Death of my pride, death of my lust, death of my all my concupiscences, so that I can enjoy glorious resurrection. Kinahanglan mo tagamtam ta og inadlaw nga kamatayon, matud pa San Pablo, kamatayon sa atong garbo, kamatayon sa atong katapol, kamatayon sa atong pangibog, aron nga kita makatagamtam gayud og tinuod nga pagkabanhaw sa katapusan pagabot sa Ginoo. Mao kadto ang atong tema karon. Daghang salamat ug way ispayan ninyong tanan. Okay. Ang atong sunod nga bahin mao ang open forum. No? Muna nga na atay kining microphone diha, gayo mo kaikog, no? Ayaw sa mo ka uwaw, okay? Mao na himaya sa Ginoo nga atong maasawan o mapaambitan ang pulong sa kamatuoran. Ug dunay mga gabon pas magkatahap, ato nang iwakling pinagi sa atong mga pagpangutana o pagtubag gikan sa pulong sa Dios. Okay. So, atong sugdan. Ako si Max. Brother Max. Ang akong pangutana, Brad, kay denha na-discuss ni mong tanan, o nasabta na matigali, simple na lang kayo. Sa ikabanhaw o niya nato, mubalik ka sa stage nga mga gwapo ta. Mubalik ta sa stage nga wat na tayo ikasaway nato. Ang akong pangutana mo kini, ang atong lawas, Brad, mahimo ba sa stage unya sa ila during sa stage ni Adam o Gabe o duna ba tayo sapot? Nga hindi kakita nato mga gwapo lang gyapon tag mga biste. Nindot. May na pong tanahabar. Salamat. Itong original state ni Adam and Eve, they were utterly naked. No? Nasa ito pa, wag ito sila gisalimbong o gitabon sa ilang lawas. Mao ba sa unya kini, nga ini kabanhaw na to, nga wa na'y sininaay, total wa na may concupiscence, wa na may kailibgon. Well, sa atong mabasa sa Biblia, diya sa Pinadayag 14:4, atong mabasa nga ang mga linuwas sa Ginoo nagsulob og sininang puti. Wa gyud laing kolor, nagsulob sila og sinina nga puti. Tag-as nga sinina. Sa ato pa dunay isulob ang mga tao ini kabanhaw. Nga naman bisan tinuod nga wa na tay makailibgon, pero ang atong salabutan very keen nga makapakli man ta sa mga dahon o panid sa atong mga kaagi. O niya makakita niya ta sa atong mga kaagi diha sa mga bahin sa atong lawas. Muna nga ang Ginoo naghingon nga sa pagluwas niya, ang mga linuwas nagsulob og sinina nga tag-as o bisti nga maputi. Niya atong mabasa kini Brad sa Revelation chapter 14. Niya atong mabasa ang matahom kayong gisaysay sa pulong si Ginoo nga sa
kabanhaw nga ang iyang mga linuwas magkuykuyog na niya o giingon nga sila adunay sinina nga tag-as o puti nga sinina. So og human niya itong butanga niya karon usa ka dakong panon nga dili maisip bisan gikan sa tanang kanasuran o kabanayan, sinultihan nagtindog atubangan sa trono o atubangan sa kordero nga nagsulob og biste nga puti nga hataas og may mga palwa sa ilang makamot. Specifically na ani sa Pinadayag City 9, no? Pinadayag City 9. Okay? So atong natubag ang pangutana sa atong hinigugmang igsoon, Brad Max. Okay, lain pangutana. Yes, Brad. Atong paminaw ng sunod nga pangutana sa atong igsoon. Yes, Brad. May gabi, Brad. Ako si Brad Jonathan. Yes, Brad. Kibaw man tang tanan, kita nasayod nga ang anghel pure spirit. Ug kita lawas ug kalag. Ug mao ni atong maangkon usab ini ka banhaw nato. Karon ang pangutana, Brad, unsa ba kay kalainan kung aduna may kalainan kanato ug sa mga anghel gawas anang pagka-spirit, pagka-pure spirit nila ug pagka-angkon nato sa atong lawas ug kalag. Diya sa Biblia, nindot na pagkatanaha, Brad. Nga ang question mo nga unsa may kalainan nato sa mga anghel inig ka banhaw na nato. Dini sa pulong sa Ginoo, naingon ba dini sa San Mateo 22:30. Kay sa pagkabanhaw, dili na sila makapangasawa o dili na makapamana, kundili may sama na sila sa mga anghel sa langit. Sa ato pa ang atong pattern di ay level of angels. Sa ato pa ang atong power may sama na sa mga anghel. O niya ika banhaw na to, makakita gihapon ta sa atong kapikas katong tao nga nakaminyog kapito nga naa sa Biblia, may bawa siya nga pito niya kasawa, pero di na siya makapuyo dito hay ipuna niya. Kaya dito sa langit, wa na'y pangasawa o wa na'y pamana. May sama na sila sa mga anghel. Kaya ang tao matod pa ni San Pablo sa Hebreo 2:7, gihimo nga ubos lagyutay sa anghel. Pero ikabanhaw na to, may sama ta sa mga anghel. Sa ito pa, ang tanan nga mahimo sa anghel, mahimo na nato. Mula nga, ilabiyang ninduta. Makasuri-suri na ito lalay mga planeta. Kaya ka na mga anghel, wa mo na sakyanan. Sakay raman na silang hunahuna. Abot na yun. Muna ang giingon sa Biblia sa San Mateo 22:20. Okay. So, yes, Brad. Ang pangutana nako anhin ako ipasukad sa 1 Corinto 15:17 ngadto sa 20 nga nagkanayon nga ingon nga kawang lang unta kung wala pa mabanhaw si Kristo apan ang tinuod gibanhaw siya si Dios ingon pasalig sa mga patay nga iyang banhawon. Ang pangutana nako ini mao nga karon kay nabanhaw naman si Kristo. Ano ya pa may daghan yung kaya na itong mga igsuon ba? Karon nga nagpabilin niya po sa pagtuo nga wagin sila mudawat ni Kristo. Labi na yun ning uban nga nagpupropaganda sa ilang Diyos nga mao si Rizal. Unsa may mahitabo ining mga tawhana kung magpadayon gid sila pagtuo na nang ilang pagtuo nga dili mao. Makatagamtam baka ni sila sa katapusang adlaw silang kinabuhi sa kaluwasan. O ang kaduha, di ba ka ni mao nga na maigo diha sa teksto sa Hebreo 6:4 o 4:6 nga sila ang unang nakadungog sa mayong balita apan wa sila mutuo. Dinhilang ko to, Brad. Salamat kay Brad. O ang imong question mo nga kung naapay mga tao nga wa gyud mutuo ni Kristo ingon nga nabanhaw o kaha nagtuo pa sila og lain nga mga mangluluwas sama si mong ingon nga naay mo tuo nga si Rizal mo ilang Ginoo mo ilang Dios o mangluluwas
Peligro na, no? Kay sa 2 Corinto 11:2, mayo San Pablo kay gipangabubuan ko kamo sa saka pangabubho ngaya sa Dios. Kay gipakasal ko na kamo sa saka bana. Aron itugyan ko kamo nga usa ka ulay og putli ngadto ni Kristo. Kumaton pa niya, kay dunay magpangabot og magwali og lahi nga Hesus nga wa na mo iwali kaninyo. Og kung may nagadawat, kung nagadawat kamo og lain nga espiritu nga wa ninyo madawat, kung lain nga maing balita nga wa ninyo madawat, maayo man ang inyong pag-antos kaniya. Og sa San Juan 3:36 isumpayan usab kini ni San Juan nga nagingon siya nining pulunga, ang mutuo sa anak dunay kinabuhing walay katapusan. Apan ang dili mutuo sa anak og dili magtuman kaniya walay kinabuhi, kundili silot hinuon kaligutgut sa Dios magpabilin ibabaw kaniya. Wala nga kuyaw, no? Nga kon di ta mutuo nga si Jesus mo nga atong Ginoo, mo nga atong mangluluwas, human ta mawalihi, human ta matudloy, ningon si San Juan, ang silot magauban kanato ug dili ta makaangkon og kinabuhing dayon. Unya, kung naay mo ingon nga si Kristo nianhi wa mabanhaw o kaha si Kristo usa lang ka tawo nga pareha nato, matud pa ni Apostol Pablo, nagwali sila og lahi nga Hesus nga among giwali kaysa among giwali. Nga naman unsa man ni Hesus nga giwali ni San Pablo sa Roma 9:5, matud pa niya, kay si Kristo sa iyang pagkatao gikan sa mga patriarka. Siya na tao ang Dios nga ibabaw sa tanan ug dalaygon nga walay katapusan. Sa to pa iyang gipaila nga kining Hesus Dios nga nagpakatao. Mao kadto nga atong tubag sa imong nindot nga pangutana, Brad. Okay. Lain nga question atong mga kaigsunan? Yes, Brad. Ako si Crispin Dongon. Yes, Brad. Atong nibawan nga ang mga nangamatay may pagkabanhaw. Din ang mga butan madto sa langit, ang mga dautan madto sa impierno. O ba'y mabasa sa Biblia, Brad, nga kadtong tuwa sa impierno nya nagbaso la Ginoo sa mapasaylo sa Ginoo? Okay. Kini kong period of test or probation will be here on earth. Nga kining panahon sa pagbag-o, pag-usab sa atong kinabuhi, din hini sa yuta, Brad. Walang naa sa Pinadayag 22:11 nga humanta hukmi, wala na'y pagkausap. Ang matarong na gyud. Ang makasasala na gyud. Sa ito pa, fix na ang iyang mind and soul. Kanang makalags purgatorio, ang ilang state, tarong man na. Mga mata, gingan lang inalag holy souls in purgatory. Kay matarong ka na sila na alay gamay nga buling, nga iguman og limpyo silang gamay nga buling. Naanagin na sila sa kamot sa Dios. Muna nga, tiyalig mangutana mo, huwag ka nang tawhana, ikaw maghukom. Maunag yun, yan ang purgatorio ka na forever. Dili. Kaya ka ng purgatorio, temporal punishment pa na. Pero ang imong pangutana, ang impierno, mausap pa ba ang tao dito, makahinulsol pa ba? Di na makahinulsol. Kaya ang ilang mind, ang ilang kalag, fix forever. Sa ito pa, piho na, hangtod sa hangtod. Huwag na as Pinadayag, 20 Jes. Nga ang impierno, usa ka pag-antos, nga walay katapusan. Sa ito pa ang makalag nga itambog dito sa infierno. Ulawas o kalag, itambog sa infierno. Palandong nga na, forever and ever, hangtod sa kantura. Maihap pag na to ang tanang bahas. Mahuman pa na to ihap ang tanang bahas sa baybayon. Nung ka nga mahuman o ihap ang katuigan nga way katapusan sa impyerno. Mahuman pagkwinta sa computer ang mga bituon sa langit. Apan dili maihap ang makatuigan sa pag-antos dito sa impyerno. Muna purtin paita, muna nga samtang ni ataning kalibutan na mamalandong kita. Nga kamubuo ra, kadyutay ra sa atong panahon. O niya, kalumanlabay ra sa sapi usahay nga makapawani ka nato, makapawala ka nato sa sabakan sa Ginoo. Pagkamubuo ra sa kalipay, natong matagamtam, o niya atong ibaylo katong eternidad, ang kinabuhing dayon, ug tugbang sa atong sala, silot nga way katapusan.
Tingali, one of you will come up a question. Is it fair on the part of God na the sin of man is only finite, yet the punishment is forever? Dili ka ta makaingon nga, dili makiangayon ang Ginoo nga ang atong sala doon na may kinutuban? Unya, way kinutuban ang atong pag-antos dito sa impyerno? Mahimo unta nga human sa kamatayon, doon ay kinutuban ang atong pag-antos kung may kausaban pa ang desisyon sa makasala. Wa may kausaban. After death, the sinner remains a sinner forever. When a sinner refuses here on earth, on the next life, he also refuses God. May untag mudawat na siya. Ayang kalag, permanente naman. Muna nga iyang silot, forever. Kaya iyang desisyon, forever man. Dili na unfair sa Ginoo. Tungod kay, ang Ginoo igo mo lang muhatag sa unsang angay kanato. Okay, Brad? Yes, Brad. Atong gi-recognize nga atong igsuon nga nagpadoong nagkaroon sa microphone. Okay, Brad Nanding ni. Follow up lang ni sa question sa atong Brad. Kung mao man katong imong tubag, unsa may kaayuhan day karon na sa tanang mga simbahan maghatag man sila og kining sobre pamisa para sa mga patay kadtong tuwa na sa impierno o kadtong tuwa na sa purgatorio na ato kunong misahan para maalsa ang ilang kalag padong sa langit. Unsa may kaayuhan ini? Ay atong tubagan na Brad mo nga kanang atong mga paghalad sama sa atong mga pagkontribusyon, simbahan, salapi, atong pag-apil sa misa, ang tumong yun na, mao nga atong mga mainbuhat, ang atong mga pag-ampo, ikadapat ngadtos makalag nga naas purgatorio. Dili sa kalag nga sa langit, kaya ang kalag nga sa langit, dili na angay tabangan, kay luwas naman. Dili na po na ikatabang atong mga pag-ampo, mga mainbuhat sa kalag nga sa impyerno, kaya ang kastigo sa impyerno, may katapusan. Adto na ikadapat sa kalag sa purgatorio. Nasa Biblia. Nasa 2 Makabeo 12:45. Nasa Nehemias 1:9. Nayon ang Diyos kay balaanon ug makaluwas ang pag-ampo alang sa nangamatay aron sila mabadbaran sa ilang mga sala. It is wholesome and salvific to pray for the dead that they may be loosed from their sins. Na ato guning tinambanon ug husay nga ang atong mga pag-ampo nga mga buhi makatabang pa, makaluwas, makasalbar sa sala sa nangamatay. Ug ang kalag sa langit, nga tuwa sa langit, di na nato iampo pa kay luwas naman. Di na nato tabangan pag kalag sa langit kay luwas naman. Unya ang kalag nga tuwa sa impierno, di na sad matabangan. So nagpasabot nga doon na di ay kahimtang nga dili langit, dili impierno, nga ang makalag nga nagpuyo niya ng lugara katabangan pa sa atong mga pag-ampo. O ganang lugara ginganlan nato linisanan. Purgation, state of purgation. Mo nang ganlan og purgatorio. Dili na nato mabasa litra por litra ang purgatorio, pero masabot na to. Kaya ang one of the approaches of the Bible is not only understanding the Bible literally, but also understanding between the lines. That is one of the approaches of the Bible. Diya sa 1 Corinto 3:15. Mayon San Pablo kung ang buhat ni bisan kinsa mahulog sa kapildihan, why sapayan nga moagi siya kayo apan siya maluwas. So there is such state of suffering through fire according to Paul, that a soul that passes through that fire will be saved. And I told you that heaven is not fire, and hell also is forever, punishment forever. So therefore this is a different kind of fire. This is a purgative fire. Kaya kining kayuha, paglimpyo lang. Busa, ang atong mga pag-ampo, mga paghalad sa misa, makatabang. Kanang atong kwartang gihatag sa pare, dili na bayad sa misa. Kaya misa dili mapalit, dili mabayaran. Soho la nato sa kahagos pare. Ato nang ayuda, kontribusyon sa iglesia. O kana doon na sa merito, o doon ay balo sa Ginoo niya na. Kaya whatever we have done to the church, we have done to Jesus. And Jesus will compensate the merit according to the
intensity of our charity or love in our giving. Mao na ang rationale niya na. Okay. Napay, yes, sister? Sister Tita. Yes, sister. Kanang katubitaw ang Brad nga nangamatay nga righteous, wa pa sila mabanhaw. Ito naguna nato ba, they are righteous pero naguna sa kamatay, wa pa silang banhaw ron. With the exception of Elias, Enoch, Jesus Christ, and Mary, who were privileged to be with God with bodies. So, Si Elias, God, gipasakam to sa langit, nasa 2 Hari 2:24. Si Enoch, gipasaka sa langit, wa moagi kamatayon. Ang mahal nga birhen, gipasaka sa langit, wa niagi kamatayon, pero ang lawas wa madunot. Mao sa natong Ginoo na banhaw o misaka sa langit. So kini sila doon ay mga lawas. Except nila. Gawa sa Ang kaning to, uban ka to, like our mga Yes. forefathers, Oo. mga, wa pa gyud sila ang mabanhaw. ilang kalagra mo ito as langit katong mga mataron. Karon, wa pa. So, ang akong question is, wa pa sila anang mga characteristic of this kanang mabanhaw, katong claritas, impassibilitas, agilitas. So, they do not have yet that characteristic. Wa pa man sila mabanhaw. Doon na sila ay spiritual characteristic. So, makasud Katong lawas matong isgutan, katong risen body. Ang ilarong spirit, naa sila hiyas like God. Nasa 1 Juan 3:2. Ngayon si San Juan, wa pa kita mahibaw kung maunsa kita. Apan kung maluwas na kita, makakita na kita sa Diyos, may sama kita niya. Mulang kanang mga kalag nga nalangit na, may sama na sa Diyos. Sa ito pa, they will have the nature like God. Relatively, not absolutely. So, as of now, makasud ayon sila, makapakita nato, musud sila diha, musud diha, ana. Oh yes. Now. Mm. Oh, thank you. Because they are spirits. Ah. Yes, Steph? Oh. Ang kanang sa kuan di ay kanang sa gikan sa hell di ay ang gikan sa hell ang makakuan sila makaambit sila sa hiya sa Ginoo pagbanhaw kadang naana sa hell. Yes, the answer is mo nga sa San Juan 5:28, 29 ang mga makasasala mabanhaw sad pero dili sila makaambit yan ng mahimayaon o glorified body. Naa sila usara ka gift o kahimtang mao ang pagkadili na mamatay silang lawas. Ang ilang lawas immortal pero mubatig ka sakit, mubatig ka gutom, mubatig ka uhaw, mubatig ka mingaw, kangulngol. All pains intellectually and physically will be suffered by the men, recent men, wicked men. Katong mga makasasala nga mabanhaw, usara gyud na nila kanang pagkadili mamatay. Wa ato nilang claritas nga hayag, wa ato nilang impassibilitas katong dili na gutumon, di na matiguang, way ang ilara immortalidad pagkadili mamatay. Pero katong uban nga gasa agilitas, subtilitas, claritas, wala na to nila. Pahit kayo. Wala ang deficiency sa ilang lawas. Dili sama sa lawas sa mga matarong mabanhaw. Okay? Yes, sister? Atong paminahon si sister. I'm Sister Amelia. I would like to clarify something. Yes, sir. When we die, we are judged. Those who are sinners will go to the lake of fire, and those who are righteous will go to heaven. Now, I would like to ask, who will go and pass first to purgatory, and who will go direct to heaven? Because we Catholics are always praying for all the souls in purgatory. Whereas our Non-Catholic brothers are against it and they do not believe about purgatory. Yes. I would like to be clarified who will go to and pass purgatory and who Yes. will go direct to Heaven. heaven. Well, the Word of God answers that question. That those who are washed by the blood of Jesus, righteous, renewed,
and bearing the person of Christ, when they die, their souls will immediately enjoy everlasting happiness in heaven. That we can probe that in the scripture. Revelation chapter 11 verses 10 to 12. There were two prophets who died, and the Lord said, rise. And the two prophets rose, and God said, come up. And the two prophets came up, and they went up to heaven. So these prophets were witnesses to the teachings of God by their life, by their witnessing life. So who are those to be cast into hell? Our church says, anyone who is in the state of mortal sin without repentance. Because no amount of mortal sins, how great the number is of mortal sins, innumerable number of mortal sins. If a man repents and accepts the Lord, calls on the name of the Lord, he will not be cast into hell, because that is a great barrier already. That is already a shield of that man, that the power of hell cannot prevail against him, because the name of the Lord is salvation, because the blood of the Lord is assurance of our salvation. So those who died in the state of mortal sin, meaning grave sins, according to the second letter of St. Paul to the Thessalonians, chapter 1, verses 8 and 9. Those who refuse to believe in God, those who do not value the good news of Christ, will be cast into hell, into fire, and they shall suffer forever. And then the question is, who are those who will pass through that purgative state, temporal punishment, which is called purgatory? There are souls who died who are in the state of grace, but their souls are tainted with slight sins. Mga gagmay kay nga sala. The Bible says, according to Revelation chapter 21, verse 27, no one who is defiled, even tainted with little lie, can enter the kingdom of God. But because of that small or little sins which are not deadly, they will not be cast also into hell, but they are not also qualified to enter heaven. So where shall God place them? Not in hell, not directly to heaven. They shall pass through that purgative suffering, and after that they are cleansed, then they will be transferred to heaven. That is the souls in purgatory. Can we find that in the Bible? Yes. 16 to 17. St. John said, there is such a sin which is deadly, meaning grave sins, and there is such sins which do not lead a person to death. Dunay sala nga dako nga ikamatay, o dunay sala nga gamay ra nga dili ikamatay, o ikaampo pa ninyo siya. And we know that God is the absolute perfect just judge. According to Psalm chapter 7:11, God is just judge. Ang Ginoo sa kahuwis nga matarong, just judge. And what is justice? According to Webster's dictionary, justice is a virtue on which a person renders what is due to everyone. Meaning, bonus iudex non iudicat contra equitatem, in Latin parlance. A good judge does not execute a punishment beyond the crime of a perpetrator. Nga ang usa ka huwis nga maayo, dili siya mo silot o kastigo nga labaw sa salaod nga nahimo sa ka kriminal. Kung ang iyang ikawat, usa ra ka buklubi, tungos ka gutom. Niyay usa ka tao, kriminal nga nakapatay, gipatay niyang tulo ka security guards, gitulis niya, antag iya, pag humagtulis, gilugos pa niya, pag humaglugos, gipatay. Tulo ka patay sa balay, tulong security guards. Unom, gida pa niya mga lahas sa kwarta, gidakpan. Pagkadako sa salaod, pangutana, parehason ba sa huwis o sentensya kadtong nangawat lago sa kabuklubi ug kadtong tao nga daghan kayong nahimo nga salaod?
Bonus judex non judicat contra veritatem. A good judge shall never execute a punishment beyond the criminality, beyond the crime of a person. He must always exact or meet a crime according to the violation. Maunay gusto. Na, kung niya nas kalibutan, maunay tamdanan. Malahi no ng Diyos. Nga gagmayg sa, dagkog sa, ipunon las Ginoo to sa impyerno. Makaingon ta nga, may pamaning huwis din siya yuta, kay kamo pang muhusgar. May pamaning huwis siya yuta, kay arang-arang pamusintensya. Ang Ginoo noon, gagmayg sa, dagko, ipunon mo sa impyerno. Justice demands a state which is called purgatory. Our non-Catholic brothers may call it any name, but the church, the Catholic Church, calls it purgatory because that is a very exact, adequate word for that purgative state. Because cleansing in Latin is purgatorium. In Kinatsila, Spanish, purgatorio. In Cebuano, linisanan or paglinis. Nanas Biblia? Isaias 4, versikulo 4. And the Lord said, and this shall be cleansed by the spirit of fire. Limpyuhan sila. Pinagi sa siga. So that is the answer we can share with to Sister Amelita. Amelia rather. Regarding who are those fit to purgatory and to heaven. Yes, Brother Wong. Esther, ladies first. Brother, so I just want to ask niya, kanang namatay bitag mortal sin? Yes. No need na lang ta mag-pray, kay wala katalwasan baka. Oh, one thing to note, sister, we do not know if the last 2 minutes of his dying calls on the name of God. No? O matakibaw, sister nga, katapusang 2 minutos, nagtiga-tiga, di siya nibaw, tanga kriminal kayo totohana, pero pag tiga-tiga, niyon, ginoy taon. Silo ako. Nanamaras Roma, J. 13, whosoever shall call on the name of God shall be saved. Provided, Matthew 7:21-23, that calling on God must be elicited from sincere, repentant heart. Nga kanang pagtawaga sa ngalan sa Ginoo gikan sa matinuuron ug mabasulon nga kasing-kasing. Kay bawat taking to na pagka-kriminal gini, pagka babaero gini, pagka usuriro gini na tanang mga buhat niya daw tanya. Yan tadi na gyud ko pamisa ni mong kalaga kag mamatay ka. Pero amal ko ta hibaw. Nga sa iyang mga pila ka gutling siyang kinabuhi. Pamasin nakasangpit sa Mo to gias na ko kay sa dugay na bata hibaw mga 1 week na pila na ka-days niya. Tuan na dai siya na kuan na nahali na ba. Oh. All of us are propelled that virtue of hope. Any soul who passes this world, we are hoping that he is not cast into hell. With that hope, we do pray for him. We do desire his salvation. And that is always a Christian virtue, to hope for the good. Okay, Brother Wong. I am Brother Felix, not Brother Wong. Yes, Brother Felix. Brad, in the book of Revelation, Yes. in the topic of 1,000 years, it mentioned a first raising of the dead, after which, when the 1,000 years has passed, there is another raising of the dead. Yes, Brother Wong. Brother Felix. The question is, the question is, how do we reconcile this? Okay. Now, the point Brother Felix is raising regards the millennium. That after the resurrection of Christ, the period between the resurrection of Christ and the second coming is called millennium. It is not literal 1,000 years. Because according to the Bible, the book of Psalms, chapter 90, verses 1 to 4, 1 year, 1 day for man is 1,000 years for the Lord, vice versa. Sa second book of Peter, chapter 3, verse 8, nga kung sa ka libo
katuig tao sa kalibo katuig tao sa rakadlaw sa Ginoo. Wala nga kanang ingon nga millennium nga dunay usa ka libo katuig nga maghari ang Ginoo. Nga banhawon ang naminatay niya paghuman sa kalibo katuig duna na pod lain nga pagpamanhaw. Unsa may meaning ana? Ang meaning ana mao nga kanang unang pagpamanhaw mao na ang renewal of our lives. Now all the chances to renew between the resurrection of the Lord and the second coming are given to us. Even how grave sinner am I, between the resurrection of Jesus and second coming, I am changed by the grace of God. That is my spiritual resurrection. Because the Bible says, a person who is alive but commits a grave sin, he is already dead, even though he is still alive. Nasa 1 Timoteo 5:6. Ang taong nagpatuyang sa sala, patay na samtang buhi pa. Muna nga mag-usap siya, mabago siya siyang kinabuhi, pareha siyang nabanhaw. Muna ang between the resurrection and the second coming. O kanang ingon nga, after the second coming of Christ, doon na ipagpamanhaw, mo na ginang general resurrection. Muna atong gisgutan karon, this is the topic that we discussed just few minutes ago. That is the answer we can share with Brother Felix. Millennium, according to the church, is not literal 1,000 years, but the period between the resurrection of Jesus and the advent of the second coming of Jesus. Okay? Another question, my dear brother and sister? Yes, Stella? Good evening, Brad. Ako Yes. si Sister Stella. Ang ako lang pangutana, what about those infants bitaw nga namatay, especially those unborn children? Yes. Unsa may ilang state karon? Those who are unborn children, they were delivered, but dead when they are already delivered. And those who are unbaptized children, who died without baptism. Because the Bible states that only the grace can qualify us to be members of the mystical body, ultimately become the members of the triumphant church in heaven. So therefore, those infants, unborn infants, depending on the state of their mothers, no? But those who are born and died without baptism, unfortunately, the Lord says they cannot see God. They are just staying in a place which is called happiness minus the vision of God. Meaning they are happy, but the only thing they cannot enjoy, they cannot see God. And seeing God is the highest and ultimate mission of man, to see his Creator, to be united with his Father in heaven. But grace is the cloth that we should have before seeing God. And died without baptism are not condemned. They will not be cast into hell. But the only thing is they cannot see God. Because Jesus said, John 3:5, unless a man be born again by spirit and water, he cannot enter the kingdom of God. And a child is human being. So an infant is included in this precept that all of us shall be baptized. So what I mean when I said unborn child, depending on the state of the mother, because if the mother is Christian with a principle of precedence, that she has 3 children, and all of them, these 3 children, will baptize, the principle of precedence says that her faith, her hidden desire, sanctifies the child within her womb. Because by the principle of precedence, kaya ang iyang tulo ka anak nga buhi, iya mangipabunyagan sa bata pa. Iya katong batao, matao pa to, iya gitong pabunyagan. Nadala ka to sa pagtuo sa inahan. Pero kung way pagtuo, nasa tulo ka pong anak, way bunyag. By the principle of precedence, even that child will be born, the same happening. He or she shall not be baptized in view of the fact that here 3 children who are grown up already were not baptized when they were yet child or children. So that is the answer of your question, sister. Okay. Yes, sister? Nakabati ko ka sa Brad sa imong kanang debate at the park
Yes, Atong inyong yes. topic about kanang kalag sa tao. Yes. No. And also may mo explanation ani Brad kaning mga spirits of our dearly loved ones who are coming back. Are they from hell or from heaven? Well, the Bible states that the spirits have no power of their own. They have only the power by the permission of God, with all God's prerogative after death. Meaning once our bodies are dead and our spirits separate from the bodies, then they are under the control of God. Meaning to say, they cannot appear once again by their own prerogative. Nga pakita na kaya, sa lulo na ko nagpakita kay nabili ng hunsoy, wala kita rito. Importante kaya itong hunsoy. Yatog yung patitigan. Dili ko niya nakasayon. Pero there are instances in the Bible, valid appearances or apparitions of the spirits of the dead. One of the examples in the New Testament, nasa San Mateo. San Mateo 17, 1 to 3. The miracle of the transfiguration of Christ on Mount Tabor, on which Elijah appeared, and Moses also appeared. And all we know, 1,500 years before Christ, Moses was dead. He died long time ago. Yet he appeared again with Jesus on Mount Tabor. So that is a valid apparition of Moses. Meaning he was given the permission of God to appear with Elijah in order to make a testimony that Jesus is the ultimate goal of the law. Because Moses was the one granted by God to present the Ten Commandments. Si Moses magod magitagan sa Ginoo na po kasugo. Unya si Jesus maong ultimatum, maong katumanan sa kasuguan. Nga ang sugo mabugat, ang sugo di matuman kun wa si Jesus. Pero kung naa si Jesus, matuman ang mga sugo. Muna nagpakita si Moses. Nagpakita si Elias. Kaya si Elias nagrepresenta sa mga panagna. Aron din na nakita magpaabot og laing manunubos. Kaya kuban, moari paghari Krishna, kay tuwa si Krishna dito mo'y manunubos, tuwa dito ng unsa man nga manunubos. Si Kristo ra mao ang matuod o gipadala nga anak sa Dios nga nagluwas kanato, gumikan sa katumanan sa mga tagna. Muna nga, we will not expect another Savior, but Jesus. Muna nga si Elijah o si Moses appeared. But this appearance of Moses proves that the spirit or the soul that separates from the body, if given by God's permission, can appear once again. That is only one of the examples. Okay. Any other question? Yes, sister? Yes, sister. Brad, kanang bitaw mga fundamentalists, they have less respect to the Blessed Virgin. Unsa man na sila, have they committed mortal sin? The fundamentalists. You know, sister, sin is measured by God on the basis of the objective or the intention. If the intention is so malicious, that is mortal sin. But if the motive is due to ignorance, it is always understandable and forgivable on the part of God and also on our part. Now we should forget them, that they do not have that intense respect for Mary. Because the Bible states that Mary was inspired by the Holy Spirit when she uttered the words, "From now on, all generations shall call me blessed." And according to the Bible, she was filled with the presence of the Holy Spirit when she spoke that words. According to Luke chapter 1 verse 48. All generations shall call me blessed. And what is blessed? According to Reader's Digest Encyclopedic Dictionary. Reader's Digest Encyclopedic Dictionary. Blessed is a person worthy of praise, worthy of veneration. Meaning, once we call Mary blessed, meaning we praise her, we honor her, and that is God's will. So if they do not honor Mary, they do not respect Mary, that is their own prerogative. But if the motive is so malicious, that is mortal sin. But if the cause is ignorance, that is always forgivable. It is our duty
to enlighten them, to share with them the role of Mary in our salvation, the participation of Mary in the drama of redemption. Okay, yes, Brad? We acknowledge our brother who is coming over the microphone. I'm Brother Chris. Yes, Brad. Brad, my question is rather unique. We all know that the Bible is the source of all truth, from the time of creation, the time of Adam and Eve, time of Christ. And also it has given us an insight about life in the world to come. In other words, what happened yesterday, today, and tomorrow are already written in the Bible. But there are certain things that's happening today that is not written in the Bible. Like, for example, the role of Mary, her apparitions in Jogore, Korea, Japan, the Philippines, and elsewhere. And her message, which serves as an inspiration and a warning to all. Now my question is, why is it that the Bible is silent about this role of Mary? The Bible answers that according to the book of John the Evangelist, chapter 21, verse 25, even on the life of Jesus, according to him, there are so many things performed by Jesus which are not recorded in the scripture. And according to the second letter of St. Paul to the Thessalonians, chapter 2, verse 15, he said, "Brothers, hold fast the teachings that we relay unto you, whether by our own written epistles or by our oral teachings or traditions." So we can distinguish the tradition of the Jews, which were renounced by Christ, and the tradition coming from the apostles, because those traditions coming from the apostles were directly inspired and given by God himself. That's why the Catholic Church recognizes that the apostolic traditions is one of the revelations. The Bible is one of the revelations. That is why Mary's death and assumption is not recorded in the Bible. But there are implicit passages of the Bible regarding the assumption of Mary. For example, Psalm chapter 132, verse 8, when the Word of God says, "Rise, O Lord, into thy resting place. Not only thyself, but also thy ark of covenant. Bangon, Ginoo, pauli sa imong pahulayanan, dili ka ikaw ra, ang arka nga imong sudlanan." Kinsa man ang Ginoo mo bangon sa lunganan niya, mabalik sa langit, si Jesus. Pero dili kay siya ra, ang arka nga iyang sudlanan. Kinsa man itong gisudlan ni Jesus sulod sa siyam ka bulan, wala si Maria. Muna nga doon ay implicit, doon ay indication nga ang balaang kasulatan ng matuod nga si Maria gipasakas langit. Pero dili ka na litra po litra. Ang litra po litra na to sa tradisyon sa mga apostoles, nga mga apostoles nag-asoy nga sa pagduaw nila sa lubnganan ni Maria, ikaupat ka ang lawas ni Maria. Ang ilang nakita mo ang labas nga buwak nga purting humuta. Unya ang lubnganan gitabunan og batong dako kayo nga upat ka tawo, halos ang upat ka tawo dili makairog. Intak man ang bato ug intak man ang kandado. Ngano man nga nawa naman dito ang lawas sa Mahal nga Birhen, gipulihan man ito mga labas nga buwak. So the apostles deduce a conclusion that Mary, though she died, but she was not corrupted, and by the power of Jesus she was spiritually, bodily assumed into heaven. And the church celebrates every 15th of August, pista sa Assumption ni Maria, pagpasakas langit sa atong mahal nga inahan. Mao kana ang tubag, Brad, nga kano man nga dunay mga mga bahin sa kinabuhi ni Maria ngawa na masulat sa Biblia. Ingon nato nga naa sa tradisyon sa mga apostoles. O kanang tradisyon sa mga apostoles tinuod sad kay ang Biblia gikan mis tradisyon. What is tradition? Oral teaching handed down from one generation to other future generations. So the Bible before were not written. They were just oral records handed down from one mouth to many mouths, many ears. Then later on recorded. So the Bible came from tradition. Those who do not believe the apostolic tradition must not believe also the Bible, because the Bible comes from tradition. Okay. So, doon na pa ilang mga tanah? Mga igsoon,
Ilabihang ninduta sa atong mga pagpaambit o in behalf of the Daughters of St. Paul, your unworthy host would like to extend our profound gratitude of your very supportive and cooperative gesture in expressing yourselves through questions and with patient ears listening to our sharing. Thank you very much. God bless us. Praise the Lord. The stone has been rolled back. The tomb is open. They have stolen him away. I must tell Peter. I must tell Peter and the others. Unless I see in his hands the print of the nails and touch them, and put my hand into his side, I will not believe. Peace be to you. He is with us again. It is the Lord. Thomas. Thomas. See, here are my hands. Be not faithless, but believing. You are my Lord and my God. Because you have seen me, Thomas, you have believed. Blessed are they who have not seen and have believed. Shall we set it again, Peter? No, let's go home. Have you any fish? Not to give or sell. We have fished all night and have caught nothing. Cast the net on the right side of the boat. Throw up the net. Psalms must be fulfilled. So it is written, and so it was fitting that Christ should suffer and should rise again from the dead on the third day. Lord, we are witnesses, but how are we to teach all nations? We are simple men. I am sending down upon you the gift which was promised by my Father. For John indeed baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days hence. But wait here in the city until you are clothed with power from on high. You are to be my witnesses in Jerusalem and throughout Judea, in Samaria, yea, and to the ends of the earth.
into the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, and he that believeth not shall be condemned. And behold, I am with you all days, even unto the consummation of the world. Mao kadto ang katapusan sa atong leksyon mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay. Hinaut unta nga kini atong gituki karon makatabang kanato sa pagsabot o pagtinaw sa mga gibuhat sa atong Ginoo sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Mahiduolon ta kita kaniya ug mahimo gyud nga tinuod nga Kristiyano. Salamat hangtod sa sunod Domingo. Kini si Sister Consol sa Daughters of St. Paul.